Oh, nanak ko diri. Asa naman ka? Oh, nanak ko sa tong meeting place. Dala na ba ni mong kwarta? Ah, okay. Pakibantayan na ha. Sekreto ra gid na nato. Ayo, ejog sa basalain sa imong mga kuyog din ha. Oo. Sige madam, magpaabot lang ko si mo din madam. Oo. Nana diri, ready na tanan. Okay madam. Sige madam. Bye-bye madam. See you later. Okay po. Bye-bye. Abi sa phone, di ka napit tawagan. Okay, madam. Hello, madam. Aha na ka, madam? Ano na ka sa area? Okay, dala na ba ni mo ang items? Just make it sure nga walay taong makakita. Oo. Para plain na tong transaction. Dala na ako ang kwarta. Idala na ni mo ang items. Okay, very good, madam. See you later. Asa ka napit na part? Unahan? Ah, sige. Okay. Nalay ka ba yun? Nadyo something na ano, maya mo din mo siya dato na sa mo. Nalay siya business na kuhan. Kasi ka na yung mga negosyo dapat. Item. Kaya na to sunod ka. Sige na ma, play na ma. Sige, 1, 2, 3, go. Tago na ka na? Sige, play. Siya. Tama ka na. Ay. Ano si Milagros diya? Kung siya rin na si Milagros dili. Agtuon ako kung mga Amerika. Ay, murag. Ma, Pagsiguro pangita ni man Juan. po ni mo ma. Lagi pangita talaga. Adula man ta. Na ako'y nakitaan si Milagros na adiri. Ha? Nasa fight. Na dire. Oh. Maniig sa ata kung unsa na iyang ibuhaton diri o unsa na siya diri. Kita yung tuyo diri. Ta. Dali. Ma, pagulat ko ma. Pagdali ko pangitan sa Milagros. Ami chico sa mga Sige ay. Bye to Milagros. Milagros wala na ako nakita. Maugan. Nakadungog sa iyang kauban. Kabukan sa isya. Kamu kasi suya. Agaw. Naadaw ko ni item. Ha? Item lagi. Ready na ba ang item mo? Ready kwarta. Mauding dato na ka siya. Ano ba? Sa kanya na apil og sugal si Milagros. Wala makabalo lang. Ato ganyan ko yun dati. Ang Ay, tara na. Maulahi pa ta dali. Dali na ito atuan. Ay, ka ba? Ito yung mga lugar. Bakit ko nakaari diri? Nawa, pa-picture ko diri ninyo. Dagang igwapa kayo nga tanong. Magkakita panduan sa mga bata. Pahit, dalhan ako si Azalia diri. Wala. Sus, kanindot kayo sa anong lugaran. Ay, this is the thing nga madato mo kita. Asa na kasi madam? Sure na good naman, no? Sure na good na siya? Sure na gid mo. Kay murag like something gid na. Murag na ko ina-feel. Murag like siya. Yes, mabato. Pera good sa pera. Murag? Basta, kwarta for sure. For sure gid nga kwarta gid siya. Murag na ako ina-feel. Wala pa na ganina diya. Ano na sila? Basta, for sure, panigurado nga kwarta, dalang items, ang kwarta. Nasyo ko'y na-feel yun. Wala man na dira ganina nga. Saan mo na Mura kaduda ko ani. Sabihin na sila, okay na sila. Wala. Nay nanawag. Hello, una na ka, madam? Oh, kadyot lang kayo nag-shoot sa niya, ha? Oh, sige. Okay. Ay! Ay, madam! Madam! Sus, naaraman. Wow! Kaay. Perfect gift na itong pag-ari, madam, do. O, lagi kay Madam, lami di kay... ka magkauban, madam. Alam mo, Milagros!
Hi, madam! Madam! Ay, pangilanan ko ng mga sismusa kayo na sila. Ay, di na kayo kauban? Kasi chismosa naglaglag. Tingnan lang, wala man ay kami ran duha. Kami ran duha, Sa akong dali. alalay. Ano kay kumandang sa inyo? Ako sikrito na ni Nato. Kabalo confidential kaya atong gibuhat ron. Ha? Usa man tong isa dito murag tuod. What's lubi? Ah, wala gud. Usa na siya dira? Gazumbang duro siya. Oy, be, anong naman mo diri? Hoy. Ay, madam. Ano? Perlita! Milagros! Ano naman po ka diri Perlita? Ah! Kay kagnawong! Kani uwi mo jugong sundon-sundon? Nabay madam magkuha ka transaksyon, wala mo kabalo. Sa manukaan mo sa mga pulis kasi. Uy, ikaw may gagawin sa mga kung sa mga nga. Sige ikaw may pawin. Kay kakakon ka ha. Wala siya. Nagkuhan ako. Transaction madam nga. Napo daw Dili ko kay item mo. nagkuhan sa May kumana. ano sa kuha madam. Ano siya, Nagkuhan item sa daw kumana yung kay nag- sabutan. Madam, Nasa sa park, nagdula-dula. Naglibog ko madam dagan di kay katalalay madam. dili na ko ni sila alalay madam. Natingala ko nganong naabuti sila. Kini si Perlita mo, grabe ka chismosa. Kanagod sa madam. Dili na tinuod, madam. Siya nakagduba sa mga pamilya dito sa tanan. Uy, kahadlok Sa pa tanan. ninyo madam. Isko madam. Mo na ng items? Mo ni siyang items madam pero saan na to ni nga makapita sila. Bahala na sila madam. Isikreto lang hatag. Sige madam. Mag-excuse madam. Madam ha. Madam. Ay, ginagmay Amang madam. kamo ato madam. Nga madam, salamat kayo. Thank you kayo. Saan, mauna na lang ko ninyo ha. Oo. Kaya daghan kayo ng sitaw sa tuwa diri mauna ko. Sige madam, pilain. Sige madam. Hoy! Hawa na mo dira. Ha? Sige, Ay, madam. ako. Madam! Ingat-ingat, madam! Perlita ha? Isa na lang ka. Isa na lang ka Perlita ha? Ikaw Marites, Delia? Wala mi oy. labot. Suri ra man mi diri. Ano yung Tanaw ko na outfit niya magbabarian. Isa na lang. Uy, naglagot na ko. No, naglagot. No. YouTube kong chismisan. Asa kenan? Gahit ko ta, madam. Agay ka ta? Gahit ko ta. So, man ako ni. Gahit ko kita, madam. Wata sa kinan. Ikaw man dapat, ana. Napa, tarungan na ha. Naglagot na ko, ano. Uy, madam! Madam! Oh, madam! Dali, dala. Ayun na kita. Bangda lagi ko sa ano. Tuod ni item ni dira ana pa ay pango. Ubanan na lang. Din, di pa siya na tagtarong pa para dito maigdog chismis. Ah, lagi may pa. At para mapalit na lang ta silang item. Tara na. Sige, tara. Usa di na. Okay, bidari be. Ibutang nato ni. Dali, kachingas na ito. Sa balik pag-abdi. Hinaya. Hugaw. Ano ang laman? Ano ang laman ng kahon? Ay, tanan din na. Pero ba yun? Dato na yun naman. Dato na kami nag-gross. Ala, wow! Panindot ka ng madam. Uy! Ay, panindot siya, ay, madam. Katiga. Okay, nagtuto mo ko ano. Nindot siya! Madam! Okay na niya siya sa kuha, madam. Muna yung item, madam? Muna kay Chata, pero siya, madam. Amo ni item. Asa na mo napalit, madam? nanindot sa Uy, mga kawatan. Ayun sa unya Rabi. Mga Ang mga kawatan. pagtanaw. Open. Uy, open gabi. Kung ano siya? Isa, madam. Azalea Jello, okay. Oh my God! Kagulan mo. Baka outfit nila madam. Actually, madam, madam. Ah, Azalea oo. Jello. Nakabantay ko Ay, ano kung saan eh. yung item. Dali siya, madam. Dali siya, guys. Azalea Jello Vlogs online. Pwede siya. Kung nindot And, mo, yan ang oo. puti. Then, but, by the way, hello the eyes mga kasibading. We have a guest for today. Big, oy, round of applause. Ay, ano pa vlog na? Ate, guess. Okay, guest. Pilay na dahil. Si Madam Azalea Jello, okay owner. From Cagayan de Oro Cagayan City, also from Iligan. Hello. Nice to see the Badings crew. Yeah. Guwapa kayo. Yes. Uy, mga madam. Hello mga kadibadings. Please do also subscribe sa YouTube channel ni
Azalea Jello. So, pride nga po din siya sa Iligan City, pero nagstay siya dito sa Cagayan de Oro kay para sa iyang business. O, lamian po siya. And then, sa iyaha pong YouTube channel, every 7 p.m., naa siya'y pangapadula pag-games nga mga pa-premium ng bonggang-bongga. And then, all you have to do is just subscribe. Click the button bell. Kailangan naka-all bells siya para dili kabalo na ka ni Lolo. So, para updated ka sa iyahang mga videos. Nasa mechanics rules. So, dahil siya mechanic rules, siya na mismo dito, pag mo-online mo dito, so makita na ninyo or madunggan ninyo na si Ma'am Azalea Jello na siya dito. Kada alas 7 sa gabi dito siya. So, mga dibadings, please help us ato kong tabangan si Ma'am Jello sa iyang subscribe po para medyo mo taas-taas po kay andam po siyang mutabang sa tanan alang sa katauhan. So, pareho mi og goals niya na po siya i-aim po siya ang kinabuhi po na mutabang sa katauhan sa nanginahanglan kay kabalog ko sa iyaha ever since we are friend youth na neighbor pag youth sa Barangay Santiago. Yes. So, kabalog mi siya ang attitude. So, please subscribe Azalea Jello. Yes. And lastly, please hashtag Tatak Iliganon, hashtag support Iligans Vlogger. So pwede po mo visit sa iyahang Facebook page. Dito ninyo makita na po siya dito'y nasa ubos, makita ang iwang pwede po order dito sa iyahang mga lamingon na okay. Kung awas, example pa na siya guys, pero grabe sila. Barato na. Very affordable. Affordable kaayo. Affordable na kasi naman. Tag 150. Lamin na siya. So, this is from Dibadings and Azalea Jello, the collaboration from Cagayan de Oro of Iligan City. Maayong Iligan! Bye!